Tanding wala ka masakpan daron. Sakita sa mong likod oy. Pre, iwa pa manawag si boss pre. Tagawan si tukog ta pre. Tagawan ay tukog. Kadaw ka sa kuha. Kadali ra makitaan. Di man kabalo mo tagos mo tukog ganay. Sus, hagit ka na nga. Magbuhat og box. Ali na. Kita ka ng katag ni Uron. Are you challenging me? Buak-buak jo karon. Yesay tatay. Bato-bato pik ta. Bato pik. Ah, unsa man mo? Gara-gara man na. Gara-gara ba na ko ngalansang man eh. Nya, kisa may tatay na to. Ikaw, kailansang mo na ako ah. Bato mo na mo ah. Sige, sige. Nangayaan na po ni Mura. Ay, kanindot sa panahon. Medyo bugnaw. Kaya tingulan-ulan man. Putayin pa. Asa ka to kung mga bata-bata? Na! Nagdula-dula. Manana yun sa kagidula na eh. Agay! Hoy! Uy! Bumata! Uy, mura nanawag na si boss. Alis sa gumutin namin? Boss! Say tirala na to ron. Maayo kay naamo. Kabalo ba mong alamay kayo ikaw nog manok? Manok boss. Wala, matana boss. Wala tana. Nung gitawag ta mo, kay mangita. Ah, madami tana boss nga. Wala man tana. Kita boss. Unsa makamangitag pagkaon nga maglisob na tagpangita na? Reklamo ka, tanggal ka ron. Ay, sige reklamo lagi. Tanggal ka ron. Wala mang boss. Istorya raman ko. Dilat na madagang istorya. Nakaw na mo, pangita mong manok. Ah, sige. Kailangan na, inikulay ninyo, dapat na may madala. Ah, sige, sige boss. Pastilapan ka dugay. Wala! Pero, ay sa. Saka tayo makuha manok ron? Nakoy ni ba Ambri? Ano mas aling dahil manok dito? Ate? Tara! Kita ka na? Dagko kayo no? Uy! Sa to? Tanding naman ka masakpan daron. Sakita sa mong likod oy. Mga tagaw niyo. Kargado kaya exhibition. Muwar sa tagmanok. Kardo-kardo naman ka. Hilom dia. Move na pud. Wala na. Sa to? Kana! Kani may mga bata! Dali! Kani may mga brigo siya kayo ba? Basta ako na kayo boss. Ako na ako anak. Sino ako anay? Ako! Unsa ikaw? Gigamitan meron ko jablo. Hilom rapre. Jablo lang eh. Pero ako may nidakop. Ano si Kang Dalis? Tara na, mag-ihaw na ta. Sa boss. Nakoy ko ako dali lang. Kadto na. Sige, balik tayo. Balik yan ha. Balik. Sabi ko ako na to. Kuhaan ko ro. Sige, bili ng chinilas. Bakit tumbling na mo rito. Gabi gini yung daga-daga no. Di jablo. Yung jablo pa? Ginahang ka anak. Tuyo ka tulo. Bah, nagabi po. Ang sinila sa to nakuha ka. O, tagibalik ko ro ato. Padali na yun. Ah, diara. Testa. Saan mo na? Basi makulang na boss akong dipunan. Kana, gusto na ko nimo. Go, sige Plus ka. points ka sa kuha. Plus points. Tara.